Suhing pulong. Suhing pulong or antonyms. Antonyms sa English. Sa atong pinulungan, suhing pulong. Unsa man ni ang suhing pulong? Okay. Ang suhing pulong mao kini ang mga pulong nga magkaatbang o dili pareho ang kahulugan. Unsa to? Mga pulong nga magkaatbang o dili pareho ang kahulugan. Mauna siya ang suhing pulong. Aduna nganhi hulagway si ma'am. Ang usa, ice. Ang ice kay bugnaw. Ang ngari sa pikas, kalayo. Sige daw, unsa man ang kalayo? Unsa may imong ikahulagway sa kalayo? Ang kalayo kay init. Ang bugnaw ug ang init dili sila pareho no. Magkaatbang sila og kahulugan. So ang bugnaw ug ang init, ang tawag sa ila suhing pulong. Suhing pulong na sila kay dili man sila pareho, magkaatbang man sila. Suhing pulong. Sunod nato na hulagway dire sapatos ug sapatos gihapon. Ang ri sa pinakauna, daan. Daan na nga sapatos. Nganhi sa pikas, bag-o. Bag-o ang ngari sa pikas. So, ang daan ug ang bag-o nga pulong, ang tawag ana sa ilaha, suhing pulong. Kay dili man sila pareho. Magkabaliktad man sila. Kabaliktaran man. Magkaatbang. Ang tawag ana, suhing pulong. Sunod nato na hulagway. Kana. Ang ari sa pinakauna, unsa man na? Kalat. Kalat kaayo ilahang room. Ang anhi sa pikas pod, hapsay. Hapsay. Hapnig. Limpyo. Ang kalat ug ang hapsay, example na siya or halimbawa na siya sa suhing pulong. Kay ngano man? Kay dili sila pareho og kahulugan. Magkaatbang sila. Suhing pulong. Sunod nato na hulagway. Kana, ang pinakauna kay wala pa nahugasan. Hugaw. Hugaw pa siya. Nganhi sa pikas, limpyo. Ang hugaw ug ang limpyo pareho dili. Dili sila pareho og kahulugan. Buot ipasabot, suhing pulong. Suhing pulong ang hugaw ug ang limpyo. Sunod nato na hulagway. Kitaa ang buhok. Ang buhok. Ngari sa pinakauna, ang iyahang buhok kay mubo. Sunod ngari sa pikas, taas. Mubo ug taas. Ang mubo ug ang taas, pareho og kahulugan dili. Dili sila pareho og kahulugan. Magkaatbang sila. Buot ipasabot, ang mubo ug ang taas, suhing pulong. Suhing pulong na sila. Sunod. Kana, unsa may inyong ikahulagway di ana sa bata? Kiri kiring sa babayi. Sige, ang bata kay tambok. Ang kining babayi kay niwang. Ang tambok ug ang niwang halimbawa na siya sa suhing pulong. Kay kabaliktaran man sila. Diba? Magkaatbang. Dili pareho og kahulugan. Tambok ug niwang, suhing pulong. Sunod nato na hulagway. Kana, ngari sa pikas kay naguol. Naguol siya, sad. Ang ngari sa pikas, nalipay. Ang naguol ug ang nalipay, pareho dili. Dili sila pareho og
kahulugan, magkaatbang sila. Buot ipasabot di ay ang naguol ug ang nalipay suhing pulong. Suhing pulong sila kay dili man sila pareho og kahulugan. Nato nahulagway kana. Sige, ang pinakauna paigbaw. Paigbaw ang arrow. Ngari sa pikas, panaog. Ang paigbaw ug ang panaog, pareho ba na sila og kahulugan? Dili. Dili sila pareho og kahulugan. So, ang paigbaw ug ang panaog, magkaatbang man sila. Ang tawag sa ila, suhing pulong. Suhing pulong dili pareho og kahulugan. Sunod nato nahulagway o ang box kay naunsa man na abre. Ge, naabli ngari sa pikas sirado. Ang abri ug sirado pareha ba na? Dili sila pareho na. Abri unya sirado o dili sila pareho og kahulugan, magkaatbang sila og kahulugan. So ang abli ug ang sirado, ang tawag sa ila suhing pulong. Suhing pulong na sila. Sunod nato nahulagway o ang bus, saka nang bus mudagan unya ang kining kuhol. Okay. Ang bus kay paspas mo dagan. Unya ang kining kuhol kay hinay. Ang paspas ug ang hinay, pareho ba na sila og kahulugan? Dili sila pareho og kahulugan. Magkaatbang kana sila. So, buot ipasabot ang paspas ug ang hinay, ang tawag sa ilaha suhing pulong. Suhing pulong. O ang kahoy. Ang kahoy kay dako. Unya ang bulak kay gamay. O ang dako ug ang gamay, pareho na sila? Dili kay suhing pulong kana sila. Suhing pulong dili pareho og kahulugan, magkaatbang kana sila, magkaatbang og kahulugan. Unsa ra gud to ang English sa suhing pulong? Antonyms. Antonyms siya kung in-Englisyon. Sa atong pinulungan, suhing pulong. Nahulagway kana ang pinakauna nahulagway kay lalaki, ang ikaduha kay babae. Ang lalaki ug babae pareho dili? Syempre, dili sila pareho kay ang lalaki ug ang babae suhing pulong kana sila. Suhing pulong, magkabaliktad, dili pareho, magkaatbang. Okay. Suhing pulong. Sunod na hulagway. Okay. Adlaw og gabi. Adlaw og gabi. Okay. Ang adlaw og ang gabi, halimbawa na sila sa suhing pulong. Suhing pulong. Kay kung adlaw, unsay makita? Ang sun. Siyempre, ang adlaw or sun. Kung gabi, ngit-ngit naman na, o ang makita ang buwan na pud ug ang bituon. Dili na sila pareho, di ba? Kay pagbuntag, pag naay adlaw, mumata ka. Unya kung gabi, o tingkatug na. Okay. Muunang suhing pulong ang adlaw ug ang gabi. Suhing pulong kay dili man sila pareho, magkabaliktad man, magkaatbang. Sunod nato na hulagway. Ang pinakauna na picture, atubang. Atubang siya. Ang sa ikaduha, nagunsa man na siya. Ning talikod. Talikod. Ang pinakauna, atubang. Ang ikaduha, talikod. Pareho ba ang nagatubang ug ang nagtalikod? Siyempre, dili. Kay ang atubang ug ang talikod, suhing pulong kana sila. Suhing pulong, dili pareho og kahulugan.
kaatbang. Sunod nato na hulagway kana bata og tigulang. Bata og tigulang usa kana ka halimbawa sa suhing pulong. Dili kana sila pareho, kabaliktaran, magkaatbang og kahulugan. Suhing pulong. Sunod na hulagway. Ang marshmallow kay humok. Ang bato, syempre gahi. Humok o gahi magkabaliktaran, dili pareho og kahulugan. So unsa man ay tawag sa ilaha? Suhing pulong. Ang humok ug ang gahi suhing pulong. I-connect ang hulagway ngadto sa iyang kaatbang o dili kapareho. Mao kini ang mga hulagway. Ato kuno silang i-connect ngadto sa ilang dili kapareho. Sige, ngari sa pinakaunang kay daan. Unsa man ang kabaliktaran sa daan, ang kaatbang sa daan? Itudlo. Okay. Ang bag-o. Ang daan ug ang bag-o, mukha na sila ang suhing pulong. Sunod, kiri sa bata, asa madiha ang iyahang kaatbang or dili kapareho? Okay, ang tigulang. Bata ug tigulang, suhing pulong. Sunod ang paigbaw, asa man diha? Okay, ang panaog. Ang paigbaw ug ang panaog, dili sila pareho, so ang tawag ana sa ilaha, suhing pulong. Suhing pulong or antonyms kung sa English, mga pulong nga magkaatbang o dili pareho ang kahulugan. Na ba kamoy nakatunan? Yehey! Daghang salamat!